Arimen Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Iman ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dugan ng malibuto. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalinlaing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Ako si Camille, ginaingon, wa ko'y plano nga magluib sa kumbana, kay bisag pobre mi, mahal ko siya. Apanon saon taman, nabuhat gid nako ang butang nga dili gid unta ko ganahan. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Kanindot sa tubig ko, nauman na siya pagligo. Ang mga laki baya nga mga gi, mudalikit gid og tan-aw nako nga nang lugod sa kumbugan. Bahalag pobre ako na bana pero di gid ko mga pit kay ngilad na. Kung gusto jud kong mga pit, ang amo na lang nga mo'y naibog gid kay nako, ang akong amo na lang. Pero no, di sad ko bahala na. Maghubo ko na akong duster og panty, itapis na ko nito aliya. Unya na lang ko mamanti, mamutang sa kong sunscreen sa kong naong. Balag pobre, basta gwapa lang. Hey, Camille! Dali diha, day, gilis, day! Para matudol kasi mong itrabuhan. Mamasahiro pa rin ba ako? Kadali sa! Wa pa ko mamanti, oy! Uy, nisungod pa man ka! Paabutan na lang ko kadalis gawas. Human ako og pamutang og sunscreen sa akong naong. Mamanti naman ko, mag-ilis na ko. Yeah! Kadali ba ni mo na abot diya? Uy, naunsa. Ay, naman kong gigalitan diya gakos. Uy, mura magag ninja. Bus lang mga naglangay-langay ka. Chir-chir sa tabi. Human naman tapo kakaadlawon dong. Uy. Sorry, ba? Uy, nasasapa. Ayaw ko kalsa. Mabuhian ko ni mo. Oy. Hamutan ni mo Ipahinga tayo sa katribing. Kay kauno na ko nagbalik ang imo. Human na, lagi tapagadlawon. Dong. Oy. Human naman pagkagadlaw. Hindi ko mapulot ka o nini. Lami raman sad no. Dali pa kay trabaho pabaya ko nya mamasahiro pa sad ka. Bagay niya Okay mo trabaho para mo. Kasi Kuan na nakuti. katuskig na ba ng imo ikuan na sa ako ilagin na. Gini dep. Gini. Alam niyo,
makangod sa mall, day, nga imong gitrabahuan. Ay, sige dong, manaog ko ha para makapamasahiro na kaining taxi nimo ha. Sige, kay kayot pa kuron kay tako tagabayaran sa kurintig tubig, uy. Kato imong ingon, day, ha. Nga, suwayan mo guha mo kwartang imong amo. Pila rabi kita sa pagpanaksi. Dugay sige kamukha ihud uy. Okay naman unta to nga mag-jeep lang ko. Kung ikaw o kanang ikaw ba kadlawon ka mamasahirog sugod ako kagita unsaon nga mo jir-jir sa kagkadlawon. Gilang. Muover ko kuno drive. Basta maano to, day, ha. Mangog kwarta si mong amo. Sige. Sige kay manaog na sad ko ha. Sige. Kaya na kasi ka, uy. Tana akong asawa. Pita ning bayhana. Bisan minyo na. Pero bigot pa kay glawas. Bugdo pa kay katubangan. Mamasahiro na ko, eh. Magpanaganang kakuwam ni boss, day, kay naibog siya ninyo. O lagi day uy. Basig pugson ko niya pagpasukot niya ba kung huwam ko. Bisag daga pa sad ko uy. Kung manguyab siya nako, di sa ko kay namo siya asawa. Pero buwag sad sila no. No, aray na manguyab na ako sa boss ay sugton ko na, uy. Ako na pangwartahon. Dayani. Balag binyo ko. Kabiton ako na si sir kung ako'y matripingan, ana. Kanak pa nga, doon ay muhatag na ko kwarta. Busa ikaw, day, kabitan na si sir. Aron di na ka magkalisod ng kwarta, uy. Ay, di ko uy. Mahuwam ra ko no. Ug ako lang natahan kada sweldo nako. Mayo ni nga nagpauhi ko muli. May tuyo di ka na ko. Asa man, maghuwam kag kwarta. Doon naman gud may bayranan sa tubig og kuryente, boss. Anya ka ng kuryente, mamutol ra ba gyud na sila dayon? Boss nga no ka, boss. Imo kong gitutukan og maayo. Mahilis man ta na imong tinutukan, oy. Gopahagin ni mo Camille, uy. Boss, Unya, dindot kay glawas. Di kag yun mailan nga minyo. mao ba, boss? Tuod. Bilang na untay imong huwaman, ha? Bisag 3,000 lang, boss. O kung okay nimo. 3,000 pesos. Oh, gamay raman di ay. Pero, ako'y dadaring cash. Kuyog lang ta sa bahay na. Adto ti ka dito hatagan. Ha? Hala da, uy. Mauwa ko mo kuyog nimo, boss, uy. Unya, kay wa man ko'y dadaring akas. Kanarabang kuryente. Buntag sayo ra ba yun ang mamutol? Kaloy! Kaloy! Nga naman Kaloy! Sir! Sir Boss Gardo! Sama na, ito na! Marika! Okay, sir. Uy. Ato na, boss. No. Dili ko mo dayon og adto sa akong kumpare nga nag-birthday. Puspon na. Di sa akong adto dito, ha? Cancel day. May bisita ko nga dadon sa bahay. Kini si Camille nga atong tindira ba? Day, Camille, day. Tanas sakyanan, day. Kuyog na ko sa bahay, ron natagan ti kas imong gipangayo. Oy, kuyog, bitaw day. Kuyog silang buhos day, pag binabutan na rabi. Sipti kay ka. Grabe na kabutan akong buhos. Sipti.
Boss Gato. Mao ka na, Camille. At aganti kag 20,000 pesos. 20,000. Patilawalan ko nimo. Boss. Og, ayaw gyud pagbalibad, ha? Aron di ti ka gamitan og, kabantay ka ng, kusog na, kusog. Boss. Sirado ning akong bahay. Ug way makadungog nimo. Kung musinggit ka. Boss. Boss, uy. Ayaw lang ko kaksa. Sige lang, pinahimutan mo na ikaw kakos. Kadako ni mong baba. Boss, uy. Kining imong tangko. Tanas kwarto. Kahinay sad nimo, uy. Kay bawa pa kakamukiyod, boss. Ayaw ka balaka na kiyod. Kiyod. Ibatirining ako. Tanadayon kami. Kagilok. Kagilak sa imong dila, boss. Style nis mga idaran. Mauna. Pero kung naghigop lang sa baw, eh. Mahog magani. Gani pa ba? Uy, kabugdo ining imuha, uy. Baya, bugdo kayo. Si ka magbalik ka ng bugdo, boss. Patagon tanim. Sige. Baya. Bulang na kay na ako'y bana baya. May anak sa ming usa. Bubuhan na na mo. Cute ka, cute din Ha? ba? Cute kayo. Bulang din, cute. Bulang. Bubuhan na imong brief para madali tapos. Pangitaon niya ko sa kong bana, boys. Kadiyan. Uy. Baya ni ina. Ay. Sakto ni vitamins. Ito marang Hala ko yun. ka. Nagitimplaan pa yun. Nabiyaan na, uy. Ala. Anong gibiyaan mo kasi mo? Namagwanta lami na kayo. Ha? Wala. Anong gibiyaan kasi mong asawa ko na yung anak kadako ang imo? Nangita siya gamay. Kaya di siya kagwantas dako. Ano, no? Naingon ana. Alibi. Ikaw akong pahungamon si gana na ko sa sex. Kinip? Awa pa day. Naku. Maura ni. Dungan taro. Sige. Pabinahon. Kinip? Da. Kakusgan pa ni mo, boss. 3,000 ba sa? 3,000, boss. 20,000 yun. 3,000. 20,000. Wala mo yung lami. Boss. Nahilaptan gid ko sa akong amo atong higayon na o gihatagan din ko niya og dako nga kantidad. Human sa nahitabo, gipugos ko niya nga mahimo ko niyang kabit. Sugot na lang sad ko uy, kay maglisod man sa kog balibad. Mao kato mga kasama ang kaagi ni Camille dinhining tulmanon. What's the style? Maglisod na og balibad style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.